Good day mga angkol. So for today's video mga hoyta kay wat ikaw diri karon sa balay niya. Siyempre di na to kalimtan ang atong snack nga chokomotso para di tagutumon. Unya kanimo to atong gamiton kay gamay pa natong kabaw unya. Di man mahimong wat ikaw uban matik ubanon tani ang isa ka angkol niya magdala tag trapal kay init man didto bilang na natong motor. O di ba? So dala ta sa dalan kung padulong ta sa atong mga huyan. Nya mo po ni dalan padulong sa bagaay. Nindot na no. Nya so way paglangan mga kol niabot kita ka safety nya ting init man karong panahon na tabunan tani atong motor kay madlok man tamotan o gasolina unya padlong ta sa ubos kay pamasin makakita nagkahoy diri karon sa duol nya wa kita nasayop kita gigkahoy si angkol di ba gibugha na ni angkol unya matik na kay para masulod sa tong sako unya kay uhaw man kwaon na to ang kinakusgan nato nga water unya padayon nagyapon ta sa pagbunal mga kol para natay masulod karon sa sako unya tod na human na iba unya naman tay assistant dia matik ipasulod na to siya sa sako paspas kada si angkol di ba unya kana reside man ko nga maadto mi sa ubos kay upat among sako unya isa ra man ka sako ang nasudlan matik na lingi-lingi sa ubos pangita kung ang plaster daw bi kay nakatagbo naman sa kabuang inyong mga angkol nya na may bagon diring dapita atong sulayan ang magtarantarsan. Wow! Unya mga kol, humana man ang atong commercial mga kol. Padayon ta sa ubos. Unya ko nibalik og saka sa taas mga kol kay base na idol dito nga kahoy nya untay nahimo dire na lang ta sa ubos. Mga kol naman po'y mga tumba diri daan nya ato nang hinluan. Unya di man mato malikayan matunok kita diri sa lasang mga kol. Unya sa ato sang ibton mga kol. So mao to mga kol bisan natulok ta padayon gyapon ta sa pagbunal mga kol nya taod-taod ana tabangan ta yang kol biboy ato dito sa atong bughaanan. Unya kita di pud ta palupig mga kol alsa tawid bundak kay bugat man mga kol nya uway ta kataod-taod na mga angkol unya update punta sa tong naong di nato nakalimtan unya smile ginagmay inana ang sekreto sa kinabuhi bisan kapoy smile og laban riyapon. 20 minutes later. Sumauto mga kol nilabay ang pila ka minuto nagpahulay ta kadjot kay medyo init naman nya siyempre ang isa ka angkol nato chill in like adugi lang sana unya kita padayon ta sa pag putol-putol aning kahoy mga kol nya taud-taud ana naka-decide mga isa ka angkol nga magbugha daw siya kay gusto pud siya daw makabalo og bugha sumauto bugha ang angkol ya kabalo gyapon putol di ba ana ra tun-an gyapon ang kinabuhi unya kita padayon na ta sa pagbugha mga kol walay paglangan kay medyo init na pud diring dapita unya kinahanglan na nato siya tiwason. Unya kay gibati naman sa og kalaay ang isa ka angkol sumoto siya na po nagpadayon og bugha kay gusto man siya magpasingot hantod nga gikaluy-an ta og nagmalampuson na bugha nato tanan og way paglangan atong gisulod og sako kay medyo haplos na pud atong tiyan na oras alas 12:40 na pud sa kaudton lami na kay og kaon sumoto kulang ang sako sumoto naka-decide mi nga ibili nilang og balikan na lang unya hapon sumauto mga kol so walay pagduwa-duwa gipasaka na tug una ang isa ka angkol para siya ang modawat sa uban nga to nga kahoy kay ingon ani man gid kalisod diring dapita. Kaya ba? Ang bigat. Basta kong bata ba? Ay! Ginagawa mo? Ay! Sumauto mga kol nagpadayon mi sa unahan kay tuwa man among motor dito mga kol so inana gid ang kinabuhi mga kol moagi kita glisod aya ang sayon unya sala po nato na kung anong diha pudta ni agi unya kung madapa tag kapila siyempre kabalota mo bangon kay ulaw kayo labi na og daghan tao ug siyempre bation kay kakapoy ayaw give up kundi pahulay og inom ra gyud tubig ana ra gid ang kinabuhi ug siyempre padayon ra gyapon sa paglaban sa kinabuhi hantod nga maabot ka sa imong goal nga mo pauli kay pertinang gutuma unya nang hinuktok ng atong kauban ana na mga kol. Sumauto mga kol na nami sa balay kay naniudto nami mga kol kay pertinang gutuma unya kay naa na may alamang diha unya napoy noodles aw inita ra ng tubig unya lapawan gamitan ra nato ng Boy Scout nga pamaagi unya mga kol naman tay nabili nito kahoy lisod pod ato tong biyaan kawaton unya sumoto kinahanglan nato balikan ang kahoy ang kinahanglan nato balikan dili tong mga tawo nga ni biya ana ra mga kol. Sumauto mga kol niabot ta sa atong papangahuyan unya balik na pud ta padulong sa ubos kauban nato ang
atong kakaisang Uncle B-Boy. Mo to mga kol na og me og nya nara ang among bilin nga kahoy. Siyempre amo nang isulod og sako para taud-taud ana manguli nami mga angkol unya magpahulay kay perti na pong kapuya. Ingon ana ra ang kinabuhi og kapuyon ka pahulay ra gyud og ayaw gyud give up sa kinabuhi. Ana ra na mga kol kitang tanan bation gyud tag kakapoy kay tao ra man ta mga kol pero atong hunahon mga kol nga di gyud ta mo give up bisan unsa pa na kabugat sa atong problema bisan unsa pa na kalisod nga atong giagian mga kol dili na ato kalimtan nga kanang tanan na rason og kanang tanan ato nang makaya kay dili ta pasagdan ana sa taas nga atong malabaw nga makagagahom mga kol. Imin na permi mga kol. Ana ra na ang sekreto sa kinabuhi mga kol o para sa naminaw karon nga isa ka karon sa nawad-an nagpaglaom sa imong kinabuhi or gikapoy na kag-ayo og laban sa kinabuhi. Ayaw kapoy-kapoy laban ra gyapon palag ra gyapon kay dili ka tagaag pagsulay sa Ginoo nga dili nimo makaya. Kana tanan na ay rason ug kanang tanan kayahon na nimo para sa imong ugma ug para sa imong puhon. Amen. Sumo to mga kol balik ta sa storya unya di man malikayan kapuyon ta mga kol paulay ta unya di ginapon na mawala ang atong mga kabuang unya asaran kulitan sa atong mga angkol di ba? Yawa! Ay, yawa yun! Yawa, naming kamot na namin yung nabuhin. Dagan mo kung sala sa iyo, Lord. Ore kay Lord. Ay! Ay! Oh, dito eh! Di ba daw? Di ka na. Sumato mga kol kay oras naman padayon namin sa pagsaka. Unya siyempre di na to kalimtan ang padayon sa pagkatawa. Kay laughter is the best medicine mga kol. Pero if you laugh without a reason, you need a medicine mga kol. Muna'y pinakadelikado, munang wag mong subukan. Ay! Ug hantod niabot gid sa puwen nga nautdag kusog ang atong angkol sa sigig katawa unya di na kaya pasano ng atong kahoy sumoto iyan lang tong gi bira unya kay uga naman daw kay siya niinom siya og tubig para mabisbisan unya kay oras naman ting panguli napod si sundoon nga bibigol sa eskwelahan sumoto ni uli mi sa balay unya siyempre na to kalimtan magpasalamat sa Ginoo kay siya hinungdan kung anong natay pito ka sa ako nga kahoy unya karon salamatan po nato siya sa iyang adlaw-adlaw nga proteksyon unya ni uli po to sa balay nga walay kakulian og safety og walay mga daotang nahitabo. Ug syempre di pa nato tapos na atong video, kinahanglan ta mag-shoutout sa atong mga supporter nga nagtan-aw always sa atong mga video.